tao. Protection sa mga Lord, saan pa sa naadoriya Lord, ikaw ang pagka-bless nila Lord. Mga nag-ibalik mo may asala sa sabi. Atong basahon sa James chapter 1 verse 23. Nagingon. Kay kung si bisan kinsa may mong usa ka tigpaminaw sa pulong ug dili usa ka tigbuhak, siya may sama ngadto sa usa ka tawo nga nagtan-aw sa iyang natural nga naong diha sa salamin. Tiyan ang mga igsoon, ang real nga Kristohan igsoon, makita sa iyang buhat, bisan nga gamay nga makapahimo sa Ginoo kana ang atong ginawa na dako lipay ana mga igsoon kay ang tao nga sige ra ato simbahan nga walay paminaw sige ra tanlo sa pastor mga igsoon kana mga igsoon nagluya ang espiritual na ang Ginoo nagmupot niya ang bliss wayoy blessing nga moabot sa mga ang tuyo sa Ginoo Lord nga sa Ginoo sa tuwa nga ang tuyo gyud sa Ginoo sa tuwa nga daton pa nga sa langit mo galing na Biblia para magbasa ta sa iyang mga pulong kaya Ginoo ang purpose sa Ginoo daton ta sa langit pinaagi sa Biblia. Amen ba? Yes! O dinang na ko tas mga igsoon mayang gabi. Yes, thank you so much, Pastor.